and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Saon sa? Hala! Gi-amnesia man dito si Jason! Usa ka buwan! May usa pa ko kabuwan aron pangitaon ang tinod nga pamilya ni Jason, ay! Unsa? Husto! Husto pangitaon ko sila aron mapugnan ang ilang kasal! Oy, Gina. Gusto pa ka kasahuna-huna. Husto kayo na uy! Pagpuyo, oy. Pagpanghilabot naman na sa kinabuhi sa uban ang imong buhaton. Pasagdi silang magmalipayon, oy. Busa ikaw, pangita na lang pod og lain nga makahatag nimo sa imong kalipay. Way pugsanay. Nya, mugos day ko, Bing. Bahala ka. Ay, bahala sa gagwa kay Mahimo. Ayaw na gyud ko padunggan di adang hilak-hilak nimo, ha? Kadanghag ka lang. Baka gusto ka naman lang po ng taong laki. Namili ka gyud anang medyo-ono na. May akong gusto, Nay, be. Ingon pa bitaw nila, Nay, if you want it, go and get it! Okay, ma'am. We will try our very best na makita kini mong lalaki. No, don't try. You must find him. Ma'am, And I want you to find him the soonest. we'll try, ma'am. I said don't try. Make it happen. Yes, ma'am. Good. We have a deal then. Lisod utok ni may gala, broda. Wapa man ta. Pero, mura magdi makakitag laing laki, bro. Well, just hope na husto siya siyang pangagpas. Nga buhi kining gingan lan og lari. Kay kung husto siya nga buhi pa siya, then, I will definitely find him in a week's time. Ug madaday na ko siya balik din eh. No. Ha? Kung makita mo siya. Si Larry. Don't what? Don't bring him back here. Bro, sa? I want you to lie. Bro, Shit. I'm being selfish. murag may nasimutan kong lain da. Bro, don't tell me nga nakagusto ka sa uyab si Mahigala. Dili kay nakagusto lang. I'm in love with Hennessy. Kaniadto pa. And besides, kana kay wa siya mobalik din kuno galing buhi pa man si Larry. Usa libot pasabot niya na. Pero dili pa siya andam nga mopakita pag-usab din Usa dili ta siya pugson. Not unless Unsa? may amnesia siya. Unsa? Which is possible. Kung ha? Kung buhi pa siya. Kung mao ka ni may tabo niya, unsa akong buhaton? Dublehon ko ang gibayad ni Hennessy nimo. Anong pag-deny sa iyang nahimutangan? Lahi gyud og mahimo ang gugmam sa no. Love is like business, man. You have to work for it to gain the profit. But of course, I also want to know kung buhay papagit siya. Higala ko sila rito ni. Gusto sab kong masayod siyang tinod nga kahimtang. So just find him. But deny him to Hennessy sa higayon nga makita mo siya. Bayaran ta ka sa imong pagpamakak. I will take the consequences
ning akong gipabuhat nimo. Well, kung mo na mo gusto, pues, ikaw ang matuman. Murag mahigaw na gid ka ini. Kanunay ko nimong kugusoy. Mas labing mayo. Ano di ka naman kuno na pagpakugo sa laylaki. Unsa? Hoy, mister. Hinumdumi nga sa 25 years na kong pagpakabuhi, ikaw lang ang itagyanan ko sa akong kaputli, ha? Okay, noted. Ako yun na. O ako na ang sa. Depende. Usa. Usa to yung Joke. joke na to. You think it's a good joke? Jason. Uy, hala ha, Jason ha, puwa ka ng ayo. Bisamot ka nagkatisoy. Ug bayra no pang pagpasaka ni mo sa kung dugo karon. Hoy, Jason. Sa imong nahuna-hunaan, ha? Buntag-buntagan ka. Unsa? Kung makaapas ka. Bidagan ka? Sige! Bisarasa ka pa budagan! Gokdon tayo ka! O, dali! Sige! Sige! Dagan! Jason, daligog na ko! Kung makagukod ka na ako, promise! Ako ang mulipay ni mo tibuok gabi eh. Promise? Kana kung makaapas ka na ako. Dali na, oy! Nagkalayo man lagi ka! Dali na! Gusto ko rin bitagan ni Buhan. Mauray kumpiyansa kayo nga, may pagukod ako. Unsa na, dili kaya? Hay nako! Kinahanglan ka gyud ay magpaabot human sa atong kasal aron makahilabot kag usab nako. Shit! Sige na ba? Ba't ko si Mana? Kadugay pa. Bye, Jason! Di mahimo. Ha? Oh, oh. Oh, sige ka na! Gugod! Oh, natumba siya. Ano? Wala si Mulyok. Jason! Jason! Ginoo ko. Bubalik ko sa agi. Jason! Jason, nasa nahitabo? Anong kalit ka natumba? Jason! Diyos ko, wala siya panibuot. Jason ba? Kita na ba din sa baybayon? Huwag ko masahin ko lang sa ako buhaton. Jason, please! Matala ba? Tabang! Tabang! Katya! Pinagpan na ka, ha? Bosa. It's your turn to make me happy the whole night. Dili tinuod ka na kuyapan ka. It's a drink. Uh, Oops! oh, Oh! pinuangan na di ko nimo. Bahala ka diha. Oops! Where do you think you're going? Biyaan ka. Kung magkabiya ka. Ay! Oh, Jason! Kung sa pa nagkabahas na ko. Exactly. Jason! Biyaan day ko mo, ha? Jason, ayos na ka pa. Di ba ito sa dagat ha? Bakit ata sa upan? I don't mind. Whereas I mind. May ikasuggest ka na, Ben? Sabay. Ato ta sa inyo ng bilang. Dili, no? No! Eh! Pipipikay mo ulit na ko. Adi ay. Biyaan ko day ko mo, ha? West, di talaga kabuhian. Let's make out here. Jason pa. Pinangitsit. Pasan din. Nabuang ka, tingnan kitsa na. Awa, naalagi. Palusot ra ni mo. Di lagi naalagi na nitsit. Uy! Apil ko, be! Love! Manok mo tumagod. Gina? Naka na diha? Kaganina ra. Ganina ra ko nagsigig sunod-sunod ninyo niya. Ganina ra sa kaayo kong nasuya. Papila ko ninyo, be, aron dili ko masuya. Unsa? Unsa pagtuon mo sa among gibuhat? Duwa-duwa lang kay mahimo kang moapil sa dakong kasayon. Ay, unsa na inyong gibuhat, ay. Para na magkubog nagduwa, good. Hindi na papila na lang gugugod. Hangul sa kaoy. Jason, tana. Okay. Ato na ta. Kamera, ikaw puyo diha. Dila, Jason. Ouch! Babe! Hinahinga na. Hey! Hey! Daw! Daw ka babayana ka? Ba't di ka lang yung babayana ka? Kay usa ni mga adlaw, maghilak ra pud unya ka kung biyaan ka na ni anang imong Jason. Ha? O buhaton ako ang tanan. Aron dili ka niya mapakaslan. Aron paatas ang laban. Dili ka niya maangkon. Dili ko usab siya maangkon. Wa na tong duha, Lili.
Stay tuned for the next episodes. Bye!